Gisuwat og memorandum ang buhatan sa ombudsman nga nagsuspenso ni Optical Media Bureau Chairman Ronaldo Ronnie Ricketts. Unom ka buwan ang maong suspension order batok sa kanhi Action Star nga walay suhulan madawat kini gumikan siyang administrative case nga nag-neglect of duty. Ang gihimong pagpangronda sa OMB niadtong May 27, 2010 ngadto sa Sky High Marketing Corp sa Quiapo, Manila moay ugat sa maong kaso. Si Ricketts may nangulo sa ronda nga niresulta sa pagsakmit sa 127 ka mga kahon ug 2 ka sako sa mga pirated DVDs ug VCDs nga gidala sa buhatan sa OMB. Apan niya ang pagkagabi, giyong sekreto nga gipagawas ang maong mga nasakmit nga butang sakay sa usa ka truck di karga. Ang mga kawani sa OMB nitulo ni Ricketts nga mo'y nagsugo sa pagpagawas sa mga nasakmit nga DVDs ug VCDs ngadto sa sakyanan nga giyong gipinag-iyarasab sa Sky High Marketing Corporation.